Ikaw, adtoon mo, adto ka sa barangay kang Inte. Didto ka magakuan. Pangita og kanang kinsay mo apil. Ikaw, Je, adto kang barangay kang Hunog-hunog. Tuyog ko. Ha? Ang tuyog. Mamang magabuot man ka, Je. Bala. Kang Inte. Unya ikaw, Pin, hadto ka mang-recruit sa barangay kang Atuyom, ha? Sige, Chancellor. Dayon, ikaw, Teng, hadto ka sa barangay kuan kang Bangag. Sige, Chancellor. Okay, may nang klaro. Litsi kang tawana ka! Usa ka nga klase nga pagkalider! Naunsa kamay? Nganong wa man nimo pasudla si Mayong? Asa man sa atong grupo? Lisod pug sa langob nato pasudlon sa atong grupo gyud! Wala na ko napasudla kay gitibi na moy. Gitibi ka, Mayong? Oh, gitibe. Mamante gitibi si Mayong! Gahi magkata! Moy, pwede adjustin ang imong tingog kay makabugtog ugat, makatangtang og bungog. Magabuot ka ginani ko di pa kana mawala imong bungog! Moy, og di nimo na minusan ang imong tingog, wala gyud kay konsumong kanduay usa ka semana. Aw, magklaruhan na ta. Nganong wa man nimo napasudla si Mayong nang gahi man kay na? Wala na ko napasudla kay nalagi TV, Moy, nay sakit. Naalagi sakit pero tawag ka tindog buhay ka pamatuod nga siya gahi. Mama, magsubag ba ka na akong desisyon, Moy? Wa ko musupak nimo, gisayangan nimo si Mayong ya ikaw. Oh. Ngano imo man nagikuha ng bulaw-buka na managatik kubkob? Mama, anday nagnatay taga kubkob. Mamang magabuot man ka. Ah, musupak iguana kinahanglan masulod ni si Mayong. Dili lagi pwede, Moy. Ah, di ko musugot, ako'y magabuot. Ari diri yung tuwad. Ako'y bunal nimo, ako'y padong nimo. Ari, Moy! Adjust. Ari pi, katarong pagtarong. Pagtarong man nimo. Hanap ako iplasta ng lubot nimo. Na. Na. Undangin na, Moy. Mama, magabuot pa ka na ako may mupadulan eh! Tagay kong rason nganong kinahanglan mong pasudlon na si Mayong. Kinahanglan ig pasudlon kay aron natin kaubang babayehan eh! Usay babaye, Moy, nga lalaki man na si Mayong. Babae lagi ni si Mayong kay inig maguban mi ani manibalot akong balibo. Babae yun eh! So, ikaw, Mer, usa may desisyon nimo? Pasudlon na to si Mayong o dili? Pasudlon na, aron na to igat. Sa igat. Nya ikaw, Teng, ano sa man? Pasudlon dili? Pasudla na laman na. Nahala, sige, musugot ko pasudlon na. Pero kanang ipadol di mo, di ko mutugot og mauna. Gusto na ko kung katong puno ang lubi, oh. Mo'y gamita. Kadako kay ana di ka maluoy ni Mayong. Mamang maluoy man tag Mayong, nga gahi man na. Mamang magayon ana magka na babae man na si Mayong. Usa man, gahi na si Mayong o dili? Gahi! Ah, di ko mutuo, gahi na si Mayong. Gahi lagi na bisag babae na. Ah, di ko mutuo. Kamo, gahi si Mayong dili? Ah, di na gahi. Oh, di lagi gahi. Gahi lagi ng tao. Iplasta na niyong. Good luck. Ulat sana yung. Kabugat. Ano? Tay, sa boy. Sama. Ayun na. Ayaw ka hadlok ko nagdako gahi ka. Dili na to ipakita ni nila nga ikaw mahadlok kay isog kang pakatago. Pagpundor na. Isa, boy. Pagpundor lagi na. Ayaw na, boy. Ayaw ka hadlok, ako'y bahala nimo. Ako lang yung bahala nimo. Tay sa boy. Basig na kuratan ra ka. Dili, wala ko nakuratan pagpundor na diya kay at ipakita na nila nga dili ka isog ka pakatago gahi ka. Pagpundo. Sa boy, matay mo ra maggadua-duha ko ana mo dako ra mo kaya na. Matay mo di ko ana makakaya. Dili na ko salig nimo, kaya lagi nimo ni. Dako kay kog paglaom nimo mo na pag-andam diya. Matay lisi laman na mo.